Hello guys, nadami karon diri sa Jollibee kay ganahan ang mga bata nga every Sunday mangaon daw sila og Jollibee. So pag human sa nanimba mi pag human na mog simba o naa mi diri so mao ni siya ang among gipangkaon spaghetti lang gyapon ang ako, that's my favorite. Naadyoy mga manok kayo madunggan mga ka-followers ha, naadyoy mga manok kay na ako sa balay nag voice over. Ora dyan ang ilang ganahan in taon nga kaunon. So, mo ni dire nangaon ta dire kay Sunday maron family day man nato sa pito ka adlaw so kagahinan jud nato atong pamilya sa oras. O mo ni dire nag kuan mi dire, kaon mi dire. Kay inig humana mo dire mga to mi karon sa amuha sa muwag kay naa mi tuyo dito nanawag ang ako isuon na sila ipa tanaw ni Archie na sila ipa attach dito nga welding kay ang ilahang panday dito dili makamao mo taod sa direct sa main nga kurente. Nadali-dali jud mi diri kaon o ayahilan ni diri og ili sa camera. O naa diri o si Swen. Si Swen o pasiplat ni si Swen sa camera kay manggiuwaon kuno ni siya og camera. Unya magsigig TikTok. Oh, magplastada si Archie para makita si kuya. Oh. Tatanas camera. Og ni gwapo na ba? Si kuya, Di, ayun ni mauwaw si kuya. May na kani si kuya mo plastada sa camera. Banding-banding o sa tadere kay mentras ang atong mga anak dapat dool na to kay sa time na nga magkuha na sila sa ilahang life, mag-focus na sila sa pag-eskwela. So, tagsa na lang sila na to makabanding mo eskwela. Pwede mag-eskwela na sila nga to sa syudad baron or asa sila maka-decide nga maka-eskwela. Kaluyan sa Ginoo makapasar sa mga scholarship. For this video di ay na diri si Dangdang ay na gusto lagi siya kuno magmukbang so ni focus yung Dangdang's mini vlog ni kaon si Dangdang og fries then look at sa camera mag-float din ni si Dangdang nag-rice pa din si Dangdang rice og burger stick ni ang gikaon ni Dangdang so si Dangdang kuno ganahan kuno siya mag-vlog lagi Stang lamiya sa kaon ni Dangdang may kay mo daog hungid si Dangdang pakatawa-tawa pa. Si ate nag-fry si ate o si Dangdang. Apti kay si ate nade ko isulti ninyo. Kini si ate di ay kay murag unig batag utok. Dili unta mi mo kaon diri ron kay mulahos na lang unta mi sa muwa kay dinalian lagi to kay naipanday. Sus, pag adto na mo, nagpatubir mo, pag humana mo patubir, ni diretso na lang unta mi. Sus, si ate, kay lako naman, kay mukhaon na siya Jollibee. Ipagbigyan na lang yung taon nila mo. So, naalan tayo kwarta, ato dyan na silang i-treat ang mga bata kay maura ba ni ilahang gusto niya. Sa time sa niya, wadagko na sila. So, karon nga kang may pa, ato sa nila hatag ilang ganahan, basta naalan, makaya lang ato sa bulsa. Pagkaon na ni ilahang gusto so ato sa gipakahon na ni kay dili biya sa tanang higayon nga makahatag ta labi na og watay kwarta so kung natay kwarta makauno na to sila kay mao man gyud bali mao gyud ganahan sa mga bata ay gusto ko makaon diha sa Jollibee mao man gyud pasensya kay mo guys ha sa tingog sa mga manok kay kuan dayron mga 5 kapin dayron tingog diri ang manok tugaok diri mao na pasensya kay mo sa akong voice over ako ni kay naa man sounds na may sounds dito ga video may nice sound so ako ala ni siyang gay voice over karon nara ang duha nagasnabot ang duha sila ang magkuan sa kanoron mag video hungitan ni ate happy lang ni diri busy kayo kaon si Sayna ang nakafocus sa camera wala si aba man nasigitog tabi si Dangdang may sa dang plastada sa camera si Dangdang kay gusto jud niya focus niya ang camera kay mukhaon lagi kuno siya. Lingaw lang ding mga bata kaon-kaon sa Dangdang Pero himan-himan si Dangdang ni kahurot. Ibusog na kuno kayo siya. May lang sa kan ba hunahuna lagi dako ba ganahan anak lili kay kahurot sige kaon. Lingaw kay ko dere Lingaw kay ako ni siyang videohan sa hinapay. Hinapay. Kay maayo man ang mood ni Dangdang karon, nagsigira katawa-katawa pero inigsapot mugawas din yung ugat sa mata gabadhay sa kamaldita. Nara ako ang istorya ko pero ako lang ning gi-mute kay na sound. So shout out di ay ni Papa Cheng, ni Ate Sayna, ni ZA. Shout out.
Sakay na o Shopee ka. Ako ba na ko ang akin? Say hi! Just say hi! Hi! Wait! Hi! Say hi! Say hi! So, wala na siya ang ato ang ayan dyan. Ano na rin ito ang kasi ang bagay. Dahil ito ang pagkita sa balay sa akong sister. So, dyan yung ano ang yan. Hindi mo rights, dyan ka ron. Nag-vlog ko ha. Bau hilong yang ayaw ito. Tanaon kaya itong view. Maanin doon kaya anong view. Kaya itong pa-view dari sa among lugar. Shout out sa among lugar. Huwago na lobby. Bye-bye. Ano siya ano. Ganun tayo mga isulat ng mga motor. Grabe. Then kape na, inipit siya. Anak siya diha, so makita na ito papiyo na to. Dili siya kay kuwan sila. Balimura siya, dako siya malupit siya. Sabi ka bawod ah? Bawod kayo dili guys. Yung sabi bawod kayo sa mga rubaong. Lagi anak ang mga rubaong. Ngayon may singer direct. Shopee, so mauni sila. Busy sila. Ang live.